Ay kabuang ayo sige gikit ba. Pre, unsa may maayong pangwarta ron pre? Nagunahuna pag gani kon say maayo diri ano sabaan pud kay ka. Pre. Nakoy nanganaan ba? Sa naman pud na? Naita ko kayong kabo dito. Asa man? Na dito. Unsa man na to? Astilan kwarta na na. Unsa gani na to no? Ay nako ibaligya na to para makakwarta ta. Kabulok. Mapriso tanay mong ka buang nga. Sus, sa mga oy. Sa pre ba? Matay murag may pula ka kung ba diri. Murag na mo si tigpangawat diri. Oh, unsa man daw? Kanang kuan kul ba kanang unsa gani to kuya? Walay pulak imong lubi kul no. Wala gani no. Murag nasi tigpangawat diri ba? Kabalo na mikol kinsay tigpamulak. Ikaw gibikir naman gani wala tanang og bunot. Yatis kinsa man na? Hulata lang mikol kay dalon na mo siya diri. Sige sige sige. Bunalan ako ng kawatan na ba? Mikol aton sa namo kula. Puspusin yung maayo kula. Pasir ang kawatan aron. Oh, McDonald had a pump. Iya-iya-yo. Inakwak-kwak din. Inakwak-kwak din. Kwak-kwak. Pre, ay sisamok-samok ba? Pre, pre, saman. Kwak-kwak din. Kwak-kwak. Kwak-kwak. Kisa man na, muna itong mga bata ba ito nag-trip sa ko sa park? Kasi nag-trip ka na sila, gitripan ka? Oh, yate ka ng mga bata na. Pasasayo pa ko ng mga bata na, piso, pag ipanghulog. Ay, kabuang mo ba? Balsan kayo na to, no? Mo ganito na ko ingon sa imo, tara, balsan na to. Tara, tara. Oh, no! Kuy, impas mo mga bata mo ha, padulong de mo diri aron. Pre, wala pa. Wala pa. Hey! Ha? Hey! Sanina na ko. Ha? Ini. Ay, di, sanina pa dun. Kabu, ang nagbukas na mo. Ito napadulong na diri. Punta raw. Saan man ako na? Sige, magkasinya sa anak-anak ko, sanina. Anak ko ba, padulong na sila. Dili kay mo sa nisuot na. Bulok eh. Unsa ang pagkawa mo, giklaro mo sinyas mo eh. Na, bulok kayo ka, mabunalan ang tanato sila. May palagi nagtapat ang lagi ta. Buti mo pre, dira na ka pre. Oh no! Klaro. Alak ang bata ako, kalas-kalas sa oras di mo. Pre, sabay ko ba? Bahala ka daw, mag-upload pa ko. Ah, di pwede nga, di ko kabalo sa mga bata ato, pamunalan yun ako to sila. Oh no! Kuy, nakabantay ka? Nagsusunog na siya sa tuwa. Gani kuya no, nakabantay po ko bunalan gina ron. Yati ni mga bataan, hunong pa ni mga bataan, bunalan na lang kanako ni. Koy. Oh, McDonald had a farm. Iya-iya-yo. Butagan! Yati yung si Kawataglubi. Ala, kuy. Wa man ang robot sa park, oh. Hala, nangatik rin si kuya. Ani na lang pre, mangawat na lang taglubi pre. Ako isa ka, pag guman, ikaw salo. Wala man kay kung ipahagbas ako mamagpapa niya, pasalong ko ni mong lubi. Kwarta naman ah. Ikaw raw pagsulong. Tara ba? Bad ka na robot na, atikon ka. Baksa natin na siya, kuy. Sige kuya, doon sa may buhato na to. Nakauna-una na akong plano, kuy. Sabay sa kuwa. Sige kuya. Yati, ikaw ni Kawataglubi diri hap. Buin ko, dili ako guloy. Orason, ba jud ka ha? Kaya kol, punalin na kol.